Alitang provincial at ang ninyong mga detalye, negosyante patay sa pagpamusil dito sa provincias Maguindanao. Headline. Samtang dulo ka miyembro sa pamilya dito sa may Agusan del Sur, patay sa COVID-19, sud lamang sa duha ka adlaw. Headline. Seryoso gidin tao ng COVID-19, di kita mag sayon-sayuno ni. Headline. Samtang ihap sa fully vaccinated dito sa area sa NCR, alang sa atong balitang nasudno ni, dito sa may NCR, naana sa 6 million, sigon sa IATF. Headline. Samtang nga pilot testing sa online voting alang sa Pinoy abroad, salmutan sana sa 52 ka mga OFW sigun sa COMELEC. Online na po lang voting ditong dapita. Samtang sa atong balitang international karong buntaga. North Korea nagapalupad og missile bisan pa man sa pending nga negosasyon ini nganha sa nasod Amerika. Given na ginagahig-ugid po ng nasura. Samtang wildfire sa Andalusia region sa Spain ni bugto nag usa ka kinabuhi. Igala sa atong pagbalik, mga detalye sa atong balitang international atong ihatag ninyo, tutok lamang, padayon lamang sa pagpaminaw nga ni sa inyong tulumanon. Ara sa Pilipinas, sa 10 minutos uman milabay ng alas 5 sa buntag. Himsog kaayo ang Papa ni Lorena Cunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule o kadunay po nagapanghapla sa Yaki Liniment Oil. Anong maintain niya sa blood niya ba? Ang Yaki Oil, Yaki Capsule, na plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kalkay ko ya. Bisa tiguwang na, sa ilang yapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan niyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako inaantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom gino nyo? Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako'y kuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Unsa ba gyud kining organic, organic foods o produktong organic? Ang organic foods, mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Ora sa Pilipinas, alas 5.13 na sa buntag sa mga detalye sa atong balitang international. Unang tudling sa atong balitang international karong buntaga. Usa ang patay samtang 2,000 katawo ang nilalin human ang wildfire dito sa Andalusia region sa nasod Espanya. Sigon ni Spanish Prime Minister Pedro Sanchez,
ang mga lapkip sa mga grabing naapektuhan ang Malaga Province, sa partikular ang ilang tourism destination sa Costa del Sul o munisipyo sa Estepona. Nagabarayon ang mga bombero karon sa pag-responde dito sa wildfire, samtang nag-deploy na usab mga sundalo sa nasampit nga dapit aron nga daling malalin ang mga residenteng maapektuhan. Ginasayod ba karon sa mga otoridad ang ugat hinungdan sa nasampit nga kalayo? Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin na subling nagbuhi karon og missile ang North Korea, bisan pa man sa nagaligid karon nga negosasyon na nga nasa nasod Amerika. Gikaingong nagpalubad ang nasampit nga nasod sa usa ka missile 1500 kilometers o kapin 900 milya bago maabot ang target niini. Nasayran nga ang unang missile launch sa North Korea. Gipatigayon niini human nga nagpatigayon kinig test sa ilang tactical short range ballistic missile ni adtong buwan sa Marso. Kay numdumang nagpatigayon usab og missile test ang North Korea. Pipila ka oras human nga milingkod sa pwesto si US President Joe Biden niadtong buwan sa Enero. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:15 ang atong oras sa line bind dugang tudling sa atong mga taho karong buntag ha. Naka-ipsod sa presohan ang anaa sa 240 ka mga preso dito sa Nigeria human nga giatake sa mga armadong kalalakinan ang usa ka prison facility. Matod kang Francois Inobore, ang tigbamaba sa Correctional Services nga nakig-enkwentro pa o pinusilay pa ang mga prison guards sa correctional facility dito sa Maycaba District sa nasampid nga insidente. Gikan sa 240 ka mga preso ana sa 60 nini ang convicted na. Masa dagan ang ihap sa mga may atake nga suspek kaysa sa mga otoridad hinungdan nga naglisod ang mga otoridad nga panalipdan ang nasampid nga pasilidad. Iba niguro usabang sa ilang gobyerno nga magpatigayon sila ga pursuit operation aron nga maaresto ang mga miipsot nga mga preso. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:16 ang atong oras, samtang nanahimong mabungahon guno ang panag-istorya ni Prime Minister o sa Prime Minister sa Israel o presidente sa Egypt. Gibisita ni Israeli Prime Minister Naftali Bennett si President Abdul Fattah al-Sisi. Nagahisgot ang duruha sa regional issues lagip na ang subling pagbuhi sa peace process tali sa Israel o Palestinian. Gikan na sa pag-ilis ni Bennett kang Benjamin Netanyahu, giimbitahan kini sa nasod Egypt nga managhisgot aron nga hisgutan o pag-istoryahan ang pwedeng lakang pangkalinaw didtong dapita. Ulahing gibisita ni Netanyahu o ulahing mini-bisita si Netanyahu sa Egypt na doong 2011. Uman nga makigpulong gininganak ang President Hosni Mubarak pipilakabuan bago siya gisipa nga na sa iyang katungdanan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:17 na sa buntag, samtang dugang tuding sa atong balitang international karong buntag. Nagpatigayon na karon og liho ka protesta ang mga kababayenan dito sa Afghanistan. Gireklamo nila ang bag-ong pulisiyang gipanaog sa Taliban nga na sa ilang mga eskwelahan nga mao ang obligadong pagsulob og jihad nga na sa ilang pagtungha sa bag-ong lakang matod pa sa Taliban na ginatugtan lamang nga makasuod nga na sa mga eskwelahan ng mga kababayenan kung na kini magsulob o tandong o kini nga jihad requirement nga ilang gipatuman ang mga kababayenan ang gialain gikan sa mga kalalakinan nga na sa ilang pagtungha sa eskwelahan. Ang pagsulob kuno o jihad sa o kini nga tandong ang gabahin kuno sa pagsunod sa Sharia law. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:18 ang atong oras kadtong langkob sa atong mga balitang international karong buntaga. Sa atong pagbalik mga balitang nasunod atong iyagyag kaninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Sir, tanong ko lang, ano po ang luna sa sakit na kolera? Wala na kasi ganang kumain, nagsusuka at tumatay ang aking mga baboy. Ako po si May ng Kidapawan. Maraming salamat po.
kolera ay wala pang lunas yan kasi virus host like peste virus. Pero more on prevention dahil kailangan bakunahan natin ang mga alaga nating baboy 5 days before weaning. 5 days before lutason, dapat bakunahan natin ng anti-kolera para maiwasan yan. Ang sign of kolera, mayroong mga multifocal hyperemia. May ibig sabihin magpula-pula ang kanyang balat. Magpula-pula, tapos mag-bluish discoloration na sa iyang mga tainga, nguso, mata, puwit. Mag-bluish na yan. Tapos yung sudden transient diarrhea din constipation. Yun ang sign ng hagkolera. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Han, noon sa naman yung panahon, Ruloy, dagaan ang nagkalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay musamuta og kalisod. Kay ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimo han. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig, nga mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabasko gidi ay. Korean Red Fennec Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han, baskog na ko. Kana ba? Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakat-on mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili maayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycorp Korean Office. Flycorp Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycorp Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwan ng sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycorp Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycorp Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycorp Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras lukob ka pupuda na alas 5.22 na sa buntag oras gatul ganinyo sa Yaki Herbal Products samtang sa itong mga balitang nga nasunod karong buntaga. Ni isang ko na sa kapin 20,000 ang pinakabagong kaso karon sa COVID-19. Human nga adunay na dugang usab nga mga kaso karon dinhi sa nasod sa Pilipinas. Ana sa ikaunom kini nga pinakataas sa daily tally gikan sa pagsugod sa pandemya. Ang naasoy nga ihap usab ang ikatulo nga sunod nga adlaw nga kapin 20,000 ang na-record sa tibuokan nasod. Tungod nini gikan na sa milabay nga tuig nga 2,248,071 ang natapdan sa COVID-19 na ning kasamtangan dinhi sa nasod. Gawas nini masa ni taas usab ang aktibong kaso karon ng mga pasyente nga anaa sa 180,293 samtang adunay lima ka mga laboratorio ang wa makasumiter sa ilang COVID-19 document repository system. Daghan usab ang napati nga bag-ong nangaayo nga anaa sa 22,290.
Bisan pa man ini 163 usab ang mga bag-ong namatay tungod sa deadly virus. Sa kinatibukan anaana ang death toll sa nasod sa 35,307. Sa karon ang ICU bed occupancy rate sa Pilipinas ang nasa 74%. Samtang ang NCR usab anaa sa 78%. Oga nagpabilin paghihapon nga high risk ang status. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ginaduso karon sa House Ways and Means Committee Chairman Joey Sarte Salceda nga mahatagan sa 20% discount ang mga barangay health workers kon BHWs. Amyende kini sa giaprubahan sa iyang komite nga proposal Magna Carta for BHWs. Nga naghahatag unta og 10% discount og VAT exemption sa medical needs sa mga BHWs. Ang mga proposed amendments ni Salceda ang himong 20% ang diskwento sa mga BHWs. Dili lamang sa ilang medical needs kundili sa uban pang galastuson sama na lamang sa panlawas og transportasyon. Og pwede na usaba pagagamiton nga na sa mga hotels, restaurants, sinehan, burial og ingman mga death care expenses. Sigun ni Salceda, paga ilakini nga na sa social obligation sa mga BHWs nga kadaghanan, dili usab makabayad nga na sa ilang mga gikinahanglanon tungod nga aduna usay mga uban pang obligasyon nga na sa ilang kinabuhi. Sa karon nilaom sa Administrative Order number 36, ang mga mahatagan lamang sa benepisyo sama sa special risk allowance. Ang mga BHW sa mga ospital, laboratorio, medical o quarantine facilities. Ang maong isgutanan ang angay matod pang i-correct sa Kongreso o pag-alap dun pa ang benepisyo sa mga BHWs nga naghatag risgo usab sa ilang kinabuhi karong panahon sa pandemya. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:25 ang atong oras samtang musangko sa 52% ang voters sa turnout sa ginpatigayon ng overseas internet voting test run sa Commission on Elections kon COMELEC. Sa usa ka pulong balitaan gikan nayon ni COMELEC Office for Overseas Voting Director Sonia B. Lozada nga nagalaom sila nga mamahimo nga maayo ang resulta sa May 2022 election sa pinaagi sa maong lakang. Sigon ni Lozada, promising ang resulta sa ilang ginpatigayon nga overseas internet voting test run. Tungod sa milabay nga piniliay, dili usab uwa milagpas sa 50% ang mga datos nga ilang nakupkup. Gikan rin sa pool body nga 669 qualified test voters ang nakaparehistro ang nanahimong kabahin sa naasoy nga aktibidad. Sa naasoy nga ihap 348 ang actual voters. O katumbas gini sa 52% sa voters turnout. Kasayran sa Setyembre 11 hangtod 13 in panigayon ng unang test run para sa overseas internet voting gamit ang voting system nga VOWATS. Aban wa pa nagpalugwa sa ilang official assessment ang nasampit gikan sa nasampit nga aktibidad ang COMELEC. Gikan ay ni Lozada nga nakita na nilang efficient, convenient og safe ang sistema nga ilang pagagamiton. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Para sa Pilipinas, 27 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Wala hintunling sa atong balitang nasunod karong buntag. Iatasan karon ni PNP Chief Police General Guillermo Eliazar mga Chief of Police sa tibuok nasod nga i-update ang ilang listahan sa priority drug targets. Oy sa mga adik-adik dia. Kinihuman nga giya mando usab direkta ni Presidente Duterte nga bakusgo na usab ang kampanya kontra illegal nga droga human nga nasabat ang magkasunod nga 809 kilos nga shabu sa upat ka mga magkasunod nga operasyon sa Zambales, Bataan, Cavite ni adtong milabay nga semana. Sigo ni Eliazar nga ang pagkasabat sa dagkong kantidad sa illegal nga droga ang anaas kapin nga ana sa kapin 5.5 billion pesos ang pinakadakong drug by bus operation nga ginpatigayon karong tuig. Mamatuod nini nga aktibo paghihapon ng mga sindikato sa droga bisan pa man sa pandemya ug may suporta kini gikan sa mga pushers sa komunidad. Gipaniguro ni Eliazar nga ilang tugison
ang mga kabaro o nalambigit sa illegal nga droga sa bisan asang dapit dinhi sa nasod. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:28 ang atong oras kadong langkob sa atong mga balitang nasunod karong buntaga. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal. Oy, ang atong oras ha, alas 5:28 na. Bangon na din ha. Pangapi na aron na sa iyong makadigamo nga na sa inyong kusina. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal, panuna ka na, ningtang na atong ihataganin niyo ang taho alang sa atong panlawas sa tuganato ni Tinig Do sa Lulu Iluspa. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Mga higala, ang Yaki Herbal Capsule o saka food supplement kargado sa nutrients. Gikan sa mga epektibong herbal plants na pamatud-an nga makatabang sa mga taong dunay daghang balatian. Sa mga taong dunay anemia, ato kining paghisgutan ha. Ang anemia usa ka kondisyon nga sobra kaubos ang red blood cells sa dugo sa tawo. Usa sa hinungdan ini ang kakulangon sa iron, usa ka klase sa mineral nga makuha sa mga pagkaon. Ang iron makuha sa mga sagol nga herbal plants nga anaa sa Yaki Herbal Capsule. Hilabi na ang sagol nga ampalaya, malunggay, espirulina og uban pa, makuha diha mga higala. Napamatud-an sa mga pagtuon sa third world countries, usa sa mga hinungdan nga mukulang ang iron tungod sa mga parasite o bitok nga anaa sa tiyan nga nagakonsumo sa iron. Tingala ka, daghan mang kugkaon, oy nganong niwang man. Di ba makalungog mo maingon, basig bitukon ka. Daghang nakabaluan ang mga higala. Ang sobrang pagdugo tungod sa samad sa mga kababaihan, usa sa hinungdan sa anemia, ang menstruation kung diin kada bulan mo uban sa paggawas ang iron, ang stress o kanunay nga pagbilar, makapa-anemic usab. Ania ang mga timailhan sa mga taong dunay anemia. Una, luspad ang panit, tabon-tabon sa mata, ngabil og nagaputi ang kuko. Ikaduha, kanunay ni siya nga malipong, dali makapoy. Ang ikatulo, manglarot ang buhog o ang ikaapat, maglisod sa paginhawa o paspas ang pitik sa kasing-kasing. Malikayan ang anemia sa tamang diet. Adlaw-adlawa ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule 3 times a day. Aron mahatag sa lawas ang eksaktong kinahanglanon nga nutrients. Ang grabe nga anemia, gikinahanglan na ang blood transfusion. Kung abunuhan na kini sa dugo, busa mintras dili pa kini grabe, ang pingi ang lawas. Pagtumar kanunay sa Yaki Herbal Capsule isip food supplement, kay dili man tanan nutrients makuha nato sa atong mga ginakaon adlaw-adlaw. Og tungod niini ani ana usab ta. Ang pagpangimbita namo kaninyo mga higala nga mangutana kamo aron matudloan namo kamo kung unsa ang inyong pagabuhaton kung aduna kamoy mga balatian o di ba kaha mga kasinatian ninyo tungod sa ato ang mga produkto. Mao kani ang numero 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:31 na sa buntag. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean and refreshing. Feel real paradise.
fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Oras sa Pilipinas, alas 5.34 na sa punta. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Karon natong pagkasayron ang mga panghitabo sa sigbit natong mga rehiyon din himbahina sa Mindanao. Tinig ng Kanayo. Una kita mulukso sa lain-laing mga probinsya atong delikyatan una ang mga panghitabo gikan sa may P. Palma. Ana sa linya ang atong mapdi kong kauban si Tinig on si June Villasoto. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Alright, magandang umaga at maraming salamat. Nako, itinailalim sa temporary lockdown ang buong sitio ni Panay sa Barangay Pigawaran, Alamana, Cotabato matapos magpositibo ang aabot sa 28 katao sa pag antigen testing na isinagawa sa mga taong nagpakita ng sintomas doon sa isang pagtitipon na naman na masidisa ng ipinagbabawal ng ating IATF sa panahong ito ng pandemya. Under investigation ngayon, ang nasabing lugar, dalanga ng may pinayagan pa lang birthday celebration sa nasabing lugar na talaga sanang wag mo nang payagan o kaya limitahan din ang mga attendees sa anumang mga gatherings. Kung kaya nung magkaroon ng reklamo ng mga sintomas ay dito na nagpadala ang local municipal health office ng kanilang staff at isinailalim sa antigen test at lumalabas na umabot ng 28 o 28 ang nagpositibo at kinakailangan isailalim sa swab testing para sa confirmatory test. Ang MHO ngayon ay nagsasagawa ng malalimang investigasyon kaugnay rito dahil una sa lahat bakit mayroong pagtitipon na although naiintindihan natin sa rural culture kasi talaga hindi maiwasan yung kapitbahayan attitude at ngunit dahil sa adjustments na dapat tanggapin sa tinatawag na new normal ay kailangan ding mag-adjust ang mga celebrations kahit pa man ito ay napakahalaga sa buhay ng isang tao. So for now, granular lockdown ang nangyari dito dahil ang mga munisipyo ng Pigawa, Alameda ay mayroong mga malalaking mga barangay talaga yan. At pag sinabi mong sitio ay halos barangay na yan para sa ibang munisipalidad. Ano? So itong Pigawaran ay isa din sa pinakamalawak na land area and when you're talking about sitio New Panay, eh ito yung talagang parang makukonsidera mo ng isang barangay pag ito ay ihahambing sa ibang munisipyo. So in short, naka-granular lockdown o focus containment, ito na namang sitio ni Panay dyan sa Pigawaran, Alameda, dalangan itong pangyayaring ito at under investigation ito ngayon ng kanilang local government unit. Mm-hmm. Pero wala mga local officials nga na-appeal dito, barangay officials sa Kaubang June sa impormasyong imong nakailap? Base sa ating nakalap na impormasyon,
Wala naman. Pawang mga residente ang naka, no, mas lalo siguro magka-problema kung mayroong mismong barangay official. Parang nangyari dito sa barangay San Isidro Midsayab. Ano, ito naman parang negligence on the part of one barangay kagawad na nag-exhibit na ng sintomas pero nagawa pang mag-attend ng celebration, ng sana ay magiging celebration ng ZOD compliance, yung zero open defecation nila. At nag-attend pa ng session kanya. Ang nangyari, buong barangay council sa San Isidro, puro lahat ng pork leaders, barangay tanods, parang ang alam ko tatlo lang o apat ang naiwan na tirang tanods na hindi naka-join noon kasi parang hindi sila nakapunta sa dalawang okasyon na yun. So yun ang nangyari, no. Talagang sa panahon ito kasi, no, ay masyadong complicated ang mga kaganapan dala ng isang event lang. Ganito kadami agad ang magpapakita ng mga sintomas at saka sa contact tracing na pati ay marami ang nadadamay. In short, pero sabihin na natin, tanggapin natin na ito na talaga ang new normal. Pero sana maiwasan ay talagang maiwasan. Just like what happened dito sa City New Panay sa Barangay Pigkawaran. Ano? So ito ngayon yung mga packets of incidents talaga nakapansin-pansin. Na nagre-resulta sa granular lockdown sa iba't ibang bahagi dito sa amin sa P. Palma area. Now, dito naman sa bayan ng Libungan ay nagpasalamat itong si Mayor Francis Arisiu sa partnership ng LGU at ng San Miguel Corporation na itinataguyod ng kanilang Office of the Municipal Agriculture dahil sa palalakasin ang cassava production sa kanilang munisipalidad. Ito ay siyempre magbibigay ng dagdag na kita at kabuhayan para sa mga pamilya na magtatanim nitong cassava. Mayroong malawak na lupain ang munisipyo ng Libungan at talagang akma ang sa gawa nitong partnership na ito dahil sigurado ang marketing. So tuturuan din ng technology transfer at ang technical assistance ang lahat ng mga sasali na mga magsasaka sa pagtatanim nitong mga kamote na ito. At syempre, kapag ito ay lumago ay makapagbigay ng panibagong pag-asa sa mga nakafocus lamang sa single cropping o yung sa single crop production. Pero kapag sinalihan ng kasaba dahil malawak naman ang kanilang mga lupang sinasaka ay magkakaroon ng bagong oportunidad dahil itong pribadong kumpanya na ito ay siya ang siya mismo ang bibili, siya ang magpoproseso at a very syempre very fair price din ang kanilang magiging agreement sa LGU. So talagang very thankful itong si Mayor Francis Arisiu sa ganitong bagong venture ng munisipyo ng Libungan sa cassava production na siyang palalakasin nila ngayong huling bahagi ng taong 2021 at magpo-pursuing ito by next year sa 2022. So yan yung latest wala dito. Ay, by the way, bago tayo magtapos yung Midsayap, ano, pumuputok talagang balita ng New Movement Sunday. Wala po talagang natatanggap na response pa until today. Ang munisipyo doon sa kanilang request sa provincial IATF at sa regional IATF na magkakaroon ng New Movement Sunday this coming September 19 at September 26. So in as much as wala pang natatanggap na response from PIATF at RIATF ay hindi na makagawa-gawa ng executive order ng opisina ni Mayor Romeo Araña, and therefore dapat out of bounds ang mga balibalita niyan. Wag, hindi muna pwedeng i-diskurso ang mga ganyan dahil wala nga magiging panuntunan na siya magre-reflect sa EO. So sa mga nakikinig sa atin ngayon, dahil dito sa P. Palma ang daming nakikinig ng Joy FM, wala pa pong EO na maipapalabas. So huwag natin pag-usapan ang No Movement Sunday in the meantime dito sa bayan ng Midsaya. So yan yung latest muna dito sa P. Palma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 1, si June Villasoto nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto gikan sa may P. Palma dinhi sa probinsya sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan,
Tinig ng Bayan. Samtang atong lakbitan una ang pipila ka mga bahin din sa Mindanao. Tinig ng alarming na kayo kuno ang kakulangon garon sa medical oxygen supply sa tibuok Caraga region tungod sa pagtaas sa demand niini sa ubang mga ospital sa rehiyon. Matod kang Crisia May Leong, ang administrative assistant sa Price Gas Incorporated nga dito sa nasampit nga probinsya, gibutyag niini nga ang ilang area usa lamang ka planta ang karon nagakumamo na sa pagsupply sa mga medical oxygen sa lain-laing mga medical center tungod usaba sa pagdaas sa kaso didtong dapita. Hinungdan nga gipay mangnuan niini ang tanang mga local government units nga maghimo usab og lakang aron nga mabantayan og makontrol usab ang disposal og paggamit niining mga oxygen sa ugmahatag nga nasa labaw nga nanginahanglan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin dito gihapong bahina sa may Caraga region na alarma karon ang pipila ka mga katawhan dito sa may Bayugan City sa lalawigan sa Agusan del Sur. Uman nga sunod-sunod ang pagkamatay sa duha lamang ka adlaw sa tulo ka mga miyembro sa kapamilya sa parehong lugar. Gikumpirma usab ni Sarah Edison na Postrero, 39 anyos ang iyang asawa o father-in-law o ingon man kining iyang igsuong lalaki ang parehong namatay sa COVID infections. Parehong matod pa sa lang gidala sa Bayugan Community Hospital ni atong Biyernes tungod matod pa sa ginabatyag ni ining balatian nga grabing kalintura ubo o lisod nga pagginhawa. Apan sa parehong adlaw o sa parehong magkasunod usaba nga adlaw na bugto ang kinabuhi sa tulo ka mga pasyente. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin dinhang bahita sa may Maguindanao, bugto ang kinabuhi sa usa ka negosyante human gipusil dito sa lalawigan sa Maguindanao na ilang bigdima nga mao si Saudi Kasiba Lumenda, 32 anyos, adunay asawa o residente sa barangay Baital, Raja Buayan sa Maguindanao. Sigon sa report sa PNB nga sakay sa iyang sakinang bigdima o pagdangat didtong bahina sa may sitio Tapatan, barangay Kitango sa Dato Saudi Ampatuan, Maguindanao, diang gidikitan kini sa riding tandem suspects sa Ogi Posil ang bigdima gamit ang .45 nga pistola. Dahil nasab nga maipsot ang mga salarin paingon sa wa matinong direksyon. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin dito sa may Agusan del Norte, nagpaayon na karon sa usa ka barangay kabitan human nga gipusil sa duha ka responsable nga individual sud sa iya mismong panimay didto sa Buro 4, barangay 10 sa Buena Vista, Agusan del Norte, alas 11:50 kagahapon sa buntag. Ang biktima mao si Ricky Mendrebe, 37 anyos, barangay official o residente sa nasampit nga rabit. Sa investigasyon, nakalit lamang gisuod sa duha ka mga nakabonet nga suspect ang iyang panimay o gagipusil ang maong kapitan. Usa ka bala ang mipagan nganha sa iyang paa. Hinungdan nga nakadagan pagini o gawa na magugdiba sa mga suspect dahil usab nga mikagaw paingon sa wa matinong direksyon ang mga gunmen. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:46 ang atong oras sa laing bahin atong lakbitan gining probinsya sa Sarangani. Tinig ng kanayunan. Ana-ana sa kustodiya karon sa PNP Regional Mobile Force Company ang duha ka mga miyembro sa kuno Walhong Grupo kining o sa Walhong grupo human nga mitahan sa ilang kaugalingon sa mga otoridad dito sa Maasim Sarangani Province. Matud kang Police Master Sergeant Sokuran Sugod sa Maasim Municipal Police Station nga ang mga surrenderees ang nailhan sa pangan nga sila Junjun Tonggo o Billy Lamingan nga pulos residente sa Prok 7 Lumasal sa munisipyo sa Maasim. Gibutyag sa nasampit nga opisyal nga ang duruha mga kaning sakop sa Guerrilla Front 73 sa NPA nga galihok sa Makima area. Dungan ini bit-bit sa mga nasampit atol sa ilang pag-surrender ang usa ka rifle grenade. Gipa ilawom ang druha sa debriefing samtang ginaproseso na usab ang mga dokumento sa pagpailawon nila nga na sa programang Eclipse sa gobyerno aron nga mahatagan o hinabang. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Samtang sa ulohang bayan sa Mindanao dito sa may Misamis Oriental, tinig ng kanayunan. Isuod sa mga kapulisan pinaagi sa provincial o municipal police sa offices ang usa ka kakpita arena nga gerentahan sa pipila ka mga retirado nga pulis o big time gamblers dito sa Purok 1, barangay Lagdang.
sa Alubijeda Misamis sa Oriental. Kinahuman nga nakasupa ka ang pag-operate sa Alubijeda Cockpita Arena sa gatunhay karon nga IATF resolution sa nga gidili ang pagapadula sa mga sugarol tungod sa bahad sa tinakdanay sa COVID-19. Miingon si Alubijeda Municipal Police Station Commander Lieutenant Concordio Tanya nga inisyal nga 32 sa ka mga sugarol ang ilang dadakpan samtang nakaipsot usab ang mga retirado nga pulis nga si Eraz Sari nga nagapadagan matud pa sa maong bulangan og maoy ginapangitan na karon sa mga awtoridad. Miingon si Tanya nga gawa sa mga manok nga nabihag, nabawi usab nila ang 42 ka mga motorsiklo, 5 ka tricabs og 5 ka mga sakyanan nga gibilin sa mga sugarol nganha sa maong bulangan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:48 ang atong oras. At least dito no, binatog di matarog-tarog ning nunganing mga tao. At least gisong gihapon sa ilang mga kaubanan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:49 ang atong oras. Ato nang lakbitan karon ang mega market ning Dakbayan sa Kinabawan. Anana naghulat na day kaganiha pa ang atong kaubang si Tinig Siete Grace Labagnao Castellano. Aro na atong kumustaon ang dagan sa presyo sa atong palaliton. Oy, ang gasolina mahal-mahal na. Musta ka atong palaliton karon din sa may mega market? Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Yes, ako bang Grace? Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Maing buntag sa karon atong sayro ng presyo sa karne dinhi sa Ginapawan City Public Market kung asa ang buong manok nasa 160 pesos ang kilo, ang cuttings ni ini nasa 180 pesos ang kilo, ang native nga manok ang buo ni ini nasa 285 pesos ang kilo, ang karne na pod sa kanding nasa angunod nasa 350 pesos ang kilo, ang ulo or tiil nasa 200 pesos ang kilo, ang papait nasa 150 pesos ang kilo. Ang presyo sa karneng baka, ang unod nasa 240 pesos ang kilo, ang lumo nasa 250 pesos ang kilo, ang ribs or bulalo nasa 200 pesos ang kilo, ang ikog or dila nasa 200 pesos ang kilo, ang papait or panit nasa 150 pesos ang kilo, ang tiil nasa 150 pesos ang kilo, ang maskara or expander nasa 200 pesos ang kilo, ang atay nasa 150 pesos ang kilo, ang baboy, ang presyo sa karneng baboy, ang boneless nasa 240 pesos ang kilo, ang chan nasa 240 pesos ang kilo, ang unod nga ay bukog nasa 240 pesos ang kilo, ang tiil or maskara o bukog nasa 200 pesos ang kilo, ang atay nasa 150 pesos ang kilo, ang sari nasa 100 pesos ang kilo, ang tinai nasa 50 pesos ang kilo, ang bungo per kilo nasa 80 pesos ang kilo. Mukha ni ang presyo sa mga karne dinhi sa Kinabawan City Public Market. Para sa market report, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Oras, lukob kapubudan, 51 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang lokal. Langang salamat ha, kaubang Grace, gikan din na sa may mega market ning Dakbayan sa Kinabawan. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Sa 105.7 Joy FM. Panmas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso ang inyong mga baboy, manok o bibe, bakaw, kapayo, kanunay, pakana o MMV's Premium aron paspas ang pagkangko, maayo ang resulta MMV's Premium maayong magpatubo. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito.
Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Nak, naun sa man ang bata? Ganiha ra man na magsigigila? Giguto mungod ni ma, wala mungod ko'y gatas. Anak, di magiing na nataka pag tumara ng oleferacy. Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang binipisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon ako ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:53, 7 minutos bago mo dunggo ang alas 6 sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa atong mga balitang lokal karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nanaimong hapsay o malampuson ang pagbatigayon sa unang adlaw sa balik eskwela kagahapong adlaw sa duha ka mga division dinhi sa Cotabato Province. Partikular ang DepEd Cotabato School sa Division o Kinabawan City School sa Division. Kana ang nanahimong pamahayag sa mga information officers sa gikan na sa duha ka mga nasampit nga ahensya. Unang ginpatigayon kagapong nga adlaw ang distribution na nga nausaba sa lain-lain mga modalities nga na sa mga tunghaan o gingon man. Paga patigayon usaba sa mga late enrollees nga na sa mga tunghaan. Tungod nga hangtod karon na pwede pa nga maka-enroll ang mga estudyante nga gikonsiderang late enrollees nga nasa ilang mga tunghaan. Nagasugod na usaba ang ilang mga instructions nga na pinaagi sa social media o gaingon man pinaagi sa radio. Gika na yun usaba sa Department of Education nga nagpadayong nga ligon usaba ang kausa o partnership nga nasa lain-laing mga ahensya sa gobyerno nga nasa ilang ahensya. Alang sa tinguha nga mas mamahimong hapsay ingon man luwas gikan sa COVID-19 ang pagpatigayon sa mga lakang karon nga pagahimuon sa Department of Education. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oh, ang mga grade 5 kaniadto oy mo grade 6 na karon, mga duha ka tuig na pud karon no ang online. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang nga sa gipelugwa karon nga impormasyon na gikan sa Provincial Epidemiology Surveillance Unit hakon peso dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Ana-ana ni sangko sa o adunay 5 ka mga bag-o kuno nga mga kaso sa Delta variant sa COVID-19 na dinhi sa probinsya sa Cotabato no. Subo kini ang pamalandungon apan na kini ang gikan sa ilang datos sa duha kuno ang gikan sa Kinabawan City. Tag-usa din ha sa may munisipyo sa Tulunan, usa din ha sa may Mlang o usa dito sa munisipyo sa Pikit North sa Cotabato. O karon nagpatigayon na og reassessment ang peso aron usab nga matutukan ang nasampit nga mga pasyente. Padayon usab karon ang kini ang nilugwa nga resulta kagahapong adlaw atol sa genome sequencing nga ilang nasumiter nga mga sample sa ngadto sa kauluhan. Gikan na yun usaba sa lain-lain mga IATF sa mga local government units nga padayon ang ilang monitoring karon nga sa uban pang mga pasyente nga posibleng natapdan gayod nining nasampit nga variants nga mas makatakod o angay gayong tutukan aron nga malikayan ang paspas nga pagatinaknanay nga sa ilang ginsakpan. Makanunayon ang pahinumdom gikan sa Interagency Task Force nga gikinahanglang mamahimong responsable ang matag individual dinhi sa atong probinsya aron nga malikayan gayod ang pagtinakdanay sa Delta variant o garon subay sa ilang monitoring
nagpabilin gihapon nga suliran nga na sa pagtinakdanay sa COVID-19 mao ang pagpatigayon sa social gathering. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang dugang tudling sa atong taho karong buntaga kagahapon nga adlaw 13 ka mga barangay dito sa munisipyo sa Tuluna na North Cotabato ang nipirma alang sa opisyal nga pagtindog ni ining National Center of Electric Cooperative Consumers Organization nganha sa lain-laing mga barangay. Ang mga barangay gigkalang kuban kini nganha sa Barangay Baynosa, Barangay Batang, New Caridad, Bakong, Tuburan. Ingon man din ha sa may New Panay, Minapan, Bunawan, Maybula, Kanibong, Lampagang, New Kulasi o Barangay F. Kahelo sa munisipyo sa Tulunan. Ang Memorandum of Agreement signing ang ginpadagayon kagahapong adlaw dito sa barangay poblasyon sa nasampit nga munisipyo nga gitambungan mismo ni Cotelco General Manager Engineer Godofredo Gomez og 13 ka mga kapitan og representatives sa gikan sa nasampit nga mga barangay. Unang gi-download sa Cotelco mao ang collection activity diin ang ilang mga sakop o mga residente sa nasampit nga barangay ang didto na magbayad sa Cotelco ng barangay o Enseco chapter didto sa ilang dapit kinitumong nga mapasayon og dili na magkumamo ang mga konsumante nga moadto pa didto sa sentrong bahin sa lungsod o didto sa Cotelco collection offices alang lamang sa pagbayad sa ilang binuan nga bill sa kuryente. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin nagapadayon karon ang monitoring sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ingon man sa MSWD didtong Dabida sa Maypikit North sa Cotabato. Alang sa mga hinay-hinay na nga ni papauli o ingon man sa mga nagpabilin pa nga mga pamilya gikan na sa ila o gikan sa paglalin ini sa ilang mga panimay human nga napagan kini sa tubig baha nagapadayon gihapon ang taas nga level sa tubig didtong dapita. Hinungdan nga way hunong karon ang mga lokal nga opisyal didtong lokal nga opisyal o ingon man mga ahensya aron nga mapanigurong luwas oga adunay assistance nga madawat ang mga apektadong pamilya. Subay usaba sa ulahing dato sa MDRRM anaa sa kapina 20,000 ka mga individual ang hilabihang naapektuhan didtong dapita nga karon nakasilong nga sa ilang mga paryente sa mga sikbit nga barangay o adunay pipila usab ang temporaryong nagtindog nga sa ilang shelters sa gikan ngadto sa mga luwas nga mga dapit aron nga mapaniguro nga dili sila maabda na sa makusog nga pagbuhos sa tubig nga na usaba sa ilang mga kabalayan. Samtang padayon ang assessment usab karon sa Municipal Agriculture Office aron nga mapunting kung unsa kadako ang damyo sa usaba nga na sa mga pananom nga napagan na sa makusog nga buhos sa tubig. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Karon natong siren ang mamahimong dagan sa panahon, no? Tinig ng bayan. Weather update. Ana sa linya gikan na sa may pag-asa DOST sa may Cotabato City ang atong kaubang si Alvin Bautista. Tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Magandang araw ng Martes sa ating tagapakinig. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. ITCZ o Intertropical Convergence Zone po ang nakakaapekto ngayon sa Palawan, Visayas at Mindanao. Ang Caraga Region, Northern Mindanao, Palawan at Central at Western Visayas ay makakaranas po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagtulog at pagkidlat. Dulot po yan ang nasabing ITCZ. At sa pagtaya po natin dito sa lungsod ng Cotabato, Kidapawan at mga karatig bayan nito ay makakaranas lang po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Na may subalit asahan pa rin po natin ang mga biglang ang pag-ulan, pagkulog at pagkidlat tulad po ng localized thunderstorms. Ang hangin ay magiging mahinang hanggang katamtaman mula timog silangan. May banayan hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 23 hanggang 35 ang centigrado.
Ang araw ay sumikat sa ganang alas 5.34 ng umaga at asahang lulubog mamayang alas 5.44 ng hapon. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Alvin Bautista. Dinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Dagang salamat gawang Alvin Bautista. Oy, impundo alas 6 man ay ang atong oras, wala kita igong oras atong pagpanauban ha. Oga ikaw, samtang gahigda pa ka din ha, bangon na in town, aron makadigamo na ka din ha sa inyong parimay. May puntag din ha kay Julieta Dumanda, kay Eddie Golmatico, o kay Silinga Pulinar. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Oga sa Good Malin family, kanunay nga paminaw din ha sa may barangay New Bulatukon. May puntag ganinyo din ha. Dagang salamat sa inyong pag-uban. Atong pagkauban nga rin si Kaubang Grace, musulo na si Kaubang Loy Rosario alang sa dugang isigutanan karong buntaga. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok manamilid ganyo og mangaingon ang nagpakabarang katawhan mo ay matawag dalungan sa marambuon nga kadilingban. Maayong buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella Taganama, 50 anyos. Gabaligya kog prutas. Sa akong trabaho usahay ni kahapon, lamig gid kaayo i kaon unya dayong hida sa kakapoy. Mao nang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko sir kay kining akong tiil kini oh. Sa una perting dugaya gid ni maayo. Mao to nga nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar og taas gid siya. Mao nang kuyawan na ko sir. Perting gid na kong ampo nga unta manormal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo. Karon normal na gid siya. Minor lang gid ko og kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usa gid ni sa nakatabang sa akoa. Dati vitamin C o katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sabta, nakita na ko ning Garlic Plus nga naa nay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gid ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo Sir Baug sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset, and the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System sa Kinabawan City, 105.7. Joy FM. Panay ka mo nagpaminaw sa 105.7 Joy FM sa Yaki Broadcasting System. Oras mga katinig, alas 6:05 na. Time checks brought to you by Serpentina Plus. Labanan ang diabetes. Mag-Serpentina Plus. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang